Sa ako nang giingon sa unahan, ikaduhang adlaw, ikaduhang pagnovena, pagpangandam sa piyesta pasidungog kang Senyor Santo Niño. Tuguti ko pagtimbaya sa mga sakop, miyembro sa Bangkal Cluster. Raise your hands. Asa mo. Okay. Hands down. Okay. Wa man mangisa ang choir. Anyway. Salamat nga inyong gilugaran taga Bangkal Cluster ang maong adlaw sa novena karon. Ug kaninyo sad bisan tuod dili kamo sakop sa maong cluster. Salamat sab sa inyong presensya sa pagtambong niining atong misa novena, pagpangandam piyesta pasidungog kang Senyor Santo Niño. Ug basin nagpanikad na mo diha ba? Murag na amoy gusto isyagit. Sige, atong sampulan. Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! So okay na. At least nawa gamay ang kaduka, no? Mga igsoon, ikaduhang adlaw paman, di lang nakuhot doon ang tanan nga pamalandong, magbilin lang po ta, murag somehow naabi tayo pagka murag mabitin lang mo gamay, no? Para mo anticipate pa mo sa dugang pang mga adlaw sa nobina. So, ay lang kayo mo paglaom nga taas baka ning waliha. Di sa di kayo mubo. Kaya akong gibiyahe gikan sa Mabolo, Cebu City, paingon dinhi, more or less, ingon anak tingali ang gitason sa akong wali. Lahi mamog reaksyon. Taas man day gyapon padir, ay nalang pagstorya padir. Okay. Mga igsuon, kung doon naman gani ko'y gusto nga inyong mabaon ni ining akong wali karon, kung doon naman gani mo'y gusto nga i-post kinitingali nga linya, maoy akong buot atong mapamalandungan, atong mabaon. Ang paglaom, hope, is not an emotion. Ang paglaom, dili kini pagbati. Ang paglaom, buhi ug makita. Ang paglaom, buhi ug makita kini diha sa mga buhat nga maayo, sama sa pagpakabana nato sa mga mas nagkinahanglan. Akong usbon, kung doon naman gani tay buot mabaon aning akong pamalandong karon, doon naman gani tay buot iswat sa notebook o baka i-post kinitingali nga linya ang akong buot atong bawnon o pamalandungan nga ang paglaom dili lang pagbati. It is not an emotion. Buhi kini og makita diha sa atong mga buhat nga maayo, buhat sa kaayuhan, sama sa pagpakabana sa mga na mas nagkinahanglan. Kung inyo na tong na-memorize, pwede na mo matug. Pukawon lang tamo taod-taod. Diha manggod sa atong unang pagbasa, atong nakita ang maanindot ug maayo kaayo nga buhat sa Dios.
Niingon ang atong unang pagbasa, dili maayo nga mag-inusara ang tao. Gitagaan sa Ginoo ang tao og mga animals, different kinds of animals. Man is given with the different kinds of animals. Apan dili man to fit, dili pa man kaayo to mo fit. Busa ipakatug si Adan, ang unang tao, o gikuha gikan sa gusok, giporma ang usa ka babay. Usa ka babay nga maunagyoy gilitok diha sa unang pagbasa, unod sa akong unod, flesh of my flesh. No? Nindot kay na siya nga rhyme diha. Ako ka-memorize da. Pero pagkangan nga na-appreciate ni Adan ang gasa sa Dios, nga duna siya kauban dili pahimuslan, kauban dili aron abusaran, kauban sa kinabuhi, kauban dili aron lang gamiton, kauban nga dili angay abusaran. Gasa sa Dios ug ang maong gasa naghatag og kaayuhan, aron dili na lonely si Adan. Sa pagbuhat sa Dios sa babay, ang gilantaw, ang gipangandoy sa Dios nga ang tao dunay kauban, dili siya mag-inusara. Maanindot ug maayo kadto nga buhat. Ug diha sad sa ebanghelyo, another woman, another female character, gitabangan sa Dios bisan sa iyang apan. Unsa man iyang apan? Foreigner siya, dili siya Hudiyo. Nya grabe man tong division sa panahon sa atong Ginoo. Dili ka Hudiyo, ay apil-apil dire, hawa dire. Foreigner ka. Grabe to sila og distinction sa ilang panahon. Apan ang maong babay miila sa Dios nga maoy makaayo sa iyang anak. Nya time pa, napagid siya laing apan. Di lang siya foreigner, di lang siya langyaw. Gitratar pagyud ang maong female character, ang maong babay, ang maong inahan, samag iro. Gipaka iro. Naatingali nato dinhi atong butangan og label kaniyang batasan ba, mura man batasan sa iro. Batasan sa iro. Nya moingon sa ta, kiniyang kinaiya di gyud makaon sa iro. Di ba? Nahaata, nakaingon bitaw ko kining mga ekspresyon nato basigikan aning ebanghelyo nga ang maong babay nga dili Hudiyo, foreigner, gipakairo. Mga igsuon, ang Dios, ang atong Ginoong Hesukristo, andam nga misanong sa maong hangyo, pagpakitabang sa maong babay, bisan duna siya'y apan. Kumusta man ang atong pagbuhat ug maayo? Kumusta man ang atong kamaantigo sa pagpakabana? Para lang ba, andam lang ba ta magpakabana kay kaila nato, kauban nato diha sa
kay paryente nato, nasuod nato, kapartido nato. Gilimit lang ba nato ang atong pagpakabana? Diha kanila nga at home ta. Or andam batam mo extend sa atong buhat nga maayo, mga kaayuhan ngadto kanila nga para nato milad og mga batasan, nga para nato strangers para nato. Dinhi ang Lapu-Lapu City is so blessed to accommodate foreigners, dili ba? Nya, when there are foreigners coming in, kumusta atong pagtratar nila? Okay, hospitable kayong Filipino people. Wow! The Filipinos are always giving their smiles. Oh, hello! Welcome! Annyeonghaseyo! Oh, di ba? We greet them. We are so hospitable. So, Father, check na mi ana, mga foreigners, langyaw. May kay mi mutratar. Pangutana, basig ato ng giabusaran. Yang ako sang gikaproblemahan, maay ketas sa mga foreigners, pero sa atong isig ka Cebuano, isig ka Upunganon, isig ka Filipino, puwerti na tang mutamay. Dumot dinhi, dumot dito, way tinagdanay. Kaparihan na to gotes, kaparihan na to purmas ilong. Pero sa foreigner, welcome, hello, hi. Pero sa atong porsoso, nga isig ka Upunganon, isig ka Cebuano, isig ka pamilya, lain na tagtaras, na unsa na ni, asa na ning atong pagpakabana, pagbuhat ug kaayuhan sa atong isig katao. Ako na ning humnon, lain na mong tinutukan. Niingon ning paria, di ni magdugay, giganahan, manoon. Sige na mong tanaw sa orasan, no? Ako pod. Mga igsoon, na ay mga higayon, pakyasta sa atong buhat nga maayo. Usahay magmakuwang ta sa paghatag ug kaayuhan, ug dunay mga higayon masipya ta sa paghatag, pagtagad ug pagpakabana sa atong isig katao. Apan bisan pa man niana nga mga higayon, dunay paglaom. Diha nahimong buhi, diha mas atong makita ang paglaom, diha sa atong pagmakulang usahay, diha usahay sa atong mga pagsipyat ta sa pagpakita, sa pagpakabana ug pagbuhat ug maayo, ug diha musud nga dunay paglaom, nga bisan pa man usahay selective ta, bisan usahay dili ta muhatag og nindot nga pagtagad ug pagtratar, diha nahimong buhi ang paglaom, kay buot sa Dios ipakita nato dunay paglaom, you can still change like the Lord Jesus in the gospel. Ngano gud pakaon maning pagkaon sa mga anak niya, ito'y pagkaon sa iro. Later on, the Lord changed. He healed. He responded to the request of that woman, of that mother. Sa ato sang bahin, sayod ko, ug buhi ang akong paglaom, nga kita maantigo kitang mubuhat ug maayo, ug ato kining ipakita diha sa atong pagpakabana sa mas nagkinahanglan. Ayaw kawa sa paglaom.